Pa, wa gyud ko kapasar sa midterm, paita ani oy. Unsa? Wa ko kapasar. Hindi ko na na imong card be. Unsa man oy gud hagbong. Kakalas-kalas lang gas akong gasto. Ikaw ha, ayaw nag-eskwela. Pangguna na lang dito. Ano akong kanta ipahinungod nako sa mga wala pa matuli. Manoy, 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 boy scout nako manoy. Dili na bayot, dili na girl boy, taas na og tumoy. Sige, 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 half na lang, half na lang. Sige, pagpalbit, pagpalbit, kay mapildi ko. Dako ra ba kay kog pusta nimo? Sige, palbit, palbit, para di ta mapildi. Pasagad kag pamasangil. Dili ako. Dili ako ang nagkuha sa imong panty. Naara to sulay hayan.